Kung ang pabor sa kamot sa Ginoo naa nimo, bisan pa ang kangit-ngit, dili gyud na siya makapugong sa pagdawat nimo sa maong grasya. Bisag unsaon pa kanila paglungkab, you will always stand out. Na bati ba na niyo maigso, nakasuway ba mo ingon ana? Nya you will question or you will ask yourself, kamaayo man sa Ginoo, oy nya, di ko kasabot nga, di gyud ko deserve nga mudawat sa maong grasya, pero kamaayo naman lang jud niya, no? Kay bisan pa ang kangit-ngit, bisag unsaon pa kag laglag sa bisag unsa pa kay bisan pa unsaon paglaglag sa tao mga igsuon, no? Bisan pag ang kangit-ngit gusto gyud nga mulungkab ni ana, kung para gina nimo nga grasya, para gina nimo. Daghan kaayo sa mga elemento nga magpatunay, mga katingalahan nga buhat nga makapa-question ka ba nga, hala uy, unsa man jud imong gusto nako Lord, unsa man jud imong plano nimo nako, nganong imo ning gitugot nya dili ka kasabot ana mga igsuon, di gid ka kasabot, no? So sa inganang paagi, kung imo na siyang kuptan nga grasya, padayon lang gid ka, bisag di nimo masabot, padayon lang gid ka sa imong pagbarog kung asa ka, no? Dawata, pagpaubos, pagampo nga makaabot gid ta, makalatas gid ka bisan sa mga kalisdanan, bisag di ka kasabot, pero kana bang gusto na unta ka mo give up, no? Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso, kaninga na ba nga something is nadyo nagunit nimo maigsuon, no? I don't know if nakasuway ba ka ana, nakasuway ba mo ingon ana, pero ganang laoy di naman jud di maooy, murag something naman gyud nga dapat na gyud ko mo give up, pero kusgan ang nipugong nimo, murag naay something gyud sa imo nga mas greater gyud siya to help you keep going, nga moingon ka nga di unsa man ako naka-overcome lagi gyud ko, nakalatas lagi gyud ko, nga mura naman gyud, grabe naman gyud ka tough ang kalisod, grabe naman gyud ka tough ang pagsulay, pero nganong di unsa man to na kung nakalatas man ko na okay raman gihapon, no? Usahay ang bad days gid kaayo, not really bad days, bad gid kay ang situation, pero ngano man gid ka nga nakalatas. So if ever gani gusto gina ni Lord, gusto gina niya nga ihatag sa imo nga ang bendisyon, no one can stop it. Kana sila magpangagot na lang na imo mga kaaway sa kalagot, no? Maglagot kay ina sila nimo, kay ngano bisag unsaon di man gid sila kakuha sa imong grasya nga gihatag sa Ginoo nimo. So muna nga maglagot sila kay you are not from the world, you are not in this world gid. Muna nga di gid sila ka, dili gid ka dawaton sa kalibutan, bisag unsaon pa nimo di gid ka dawaton sa kalibutan, pero ang grasya sa Ginoo magpatigbabaw gina nimo, magpabilin kang kusgan, taliwala sa sitwasyon nga lisod kaayo. You will find peace, you will find happiness, and you don't care, no? You don't care what people say, you don't care kanang di ka affected, no? Padayon ka sa pagsaguba nga malipayon sa imong kinabuhi, no? Dili ka kanang nang at sanay, dili ka kanang samok, no? No, dili ka samukan, dili ka paitan na murag wala sa imuha, no? Kusgan ka ika nga makigbatok niini. So dili gyud na siya ka stop niya. Ikaw pod mismo dili pod ka kaingon nga dili jud ko ini Lord, dili ko ini Lord. Ngano man pod di ay og ingon ani akong kinabuhi. Dili ko ini mo dawat Lord, di sad ka kaingon ana, no? Kay ngano dili jud ka pod ka dili, no? Kay something in your heart nga mo burn gina siya nga to keep you going, to not for you not to stop kung asa ka karon, no? So ingon ana na mga igsoon, kung naaman ka ana nga sitwasyon nga Lord di man gid ko gusto ini, ay pero ikaw may nagpabutang nako ini nga lugara, no? Gusto jud ka ika nga naa ko dira, no? Gusto ka ika kay ngano kana ganing mga people, mga situation nga ibutang ganiyang lugara nga you do not like, and then kanang sige Lord, kanang your will be done, mana na lang gani ka, and then muna siya kanang heart warming kaayo nya, fulfilling kaayo sa mga kasingkas, no? So shout out sa akong mga anak, we're going to Santander. Happy alas 12 aron mudawat sa grasya, pero ang tawag mudawat sa grasya, pero dugay-dugay gyapon ta sa pastilan, hypertension daganang demand
sa kuan. Grabe ang atong mission pero padayon gyud ta mga igsoon sa pag-inspire katong mga tao nakadawat nato kung unsa because no matter what happen bisag unsa pa imong kuan no matter what you do di kita ka please anak nila di gina sila mahimuot nimo ang mga tao nga di gid ganahan sa imo isti gina sila ganahan nimo no matter what you do no matud pa ni Dr. Vicky Bello nga love kuno kay siya siyang family gi-accept gid sa didto unsa pero di naadsoy ko di gid but the people di gid mo please nimo mo comment gina sila nimo mo criticize gina sila nimo digit ka kadawat o hingpit nga kalipay nga tanan mo dawat nimo and it's normal, it's the reality of life. Ang imo lang gyud ang pagdawat sa kinabuhi nga ingon ani gyud ang kinabuhi. It is never perfect. Mao na atong timan-an nga igsoon ang grasya nga para nato bisan kung saan pa nato digit ka kalikay. Daghan kay mga katingalahan nga mga buhat sa Ginoo nga Lord di na magid ko deserving but why is it kadaghan ba sa imuhang grasya may kay ngayon ana so just keep going in this year to come no daghan kay nangandoy nga makaabot and it is a grace dako kay grasya kung makaabot tag 2024 and just pray, continue praying, pray for strength pangayua ang kalig-on o kusog nga makalatas ta sa pagsulay. Do not ask for bounty, for good life. Ayaw, ang grasya sa kalig-on nga kusgan ka nga makigbatok sa mga pagsulay sa kinabuhi. Maayong Pasko.